So karon guys, ipakita na ko sa inyo ang paghimo sa ato ang liquid fertilizer nga gikan sa mga lata nga mga saging o mga palot sa saging. So kani ato ang mga palot saging, nindot kay ni siya sa ato ang mga tanom nga nagsugod og bunga, nagbulak, kay kani siya rich in potassium ni siya nga mao gikinahanglan sa pagbunga ug pagpadagko sa bunga o kanang pagpabulak niya. So mo ni siya ato ni siyang palaton, atong huluman ni siya within 4 days or 1 week, mas maayo 1 week, pero 4 days pwede ni siya magamit pang bisbis. So 4 days na ni siya atong tanawon guys. So ato ra nang gihuluman ya muna siya nilubog na siya unya ato na nang ihuwad ug mo na atong ibisbis sa ato ang tanom nya kanang nabilin ato ra punang dungagag tubig o tanawa di ba lubog siya. So rich in potassium ni siya guys. Unya bisbis nato ni siya sama aning nagbulak na nato og nagbunga nga ampalaya.